Amo nang gihakot ang mga bangko paingon sa taas. Ganyan na maghakot sa among mga gamit. So please watch and subscribe to my YouTube channel. Oh, ali paglakaw. Diyan! Uy, kabugat ba? Uy, bugat kayo! Sige. Uy, buatong kalimutaw, ani. Anya, tuslokon? Ayun na! Sino kagtuslok? Sige. Pagyaw-yaw. Uy, bugat kayo. Ang sama ni. Dili lalim no, maghakot. Dili lalim, maghakot. Mga gamit. Wala siya kuan. Marimar. Uy! Idagan. Ibot na kalimutaw, ani day. Yung ka sa kaoras. So, wala patak-patak bukas. Wala man tapon god pa. Hindi ba panihapon mo? Una na po ka ma. Di pero po ka mag-human ako ma. Ayun na hilabti. Hindi na. Bakit yung bangko? Oh. Mag-atras ko. Ako pa. Ana. Ika ako sa kamera. Bukat kayo. Buba yun yun Ron. O dali. Hamid ka. Tatwara mo ah. Mula lang dayungan sa kong inahan. Inahan sa kanuning panabang. Oh, tara. Bugat kaayo. Ginuok ko taon. Hinay rama kay may maka kay naguna man ka. Din habog kaayo. Ako in taon ani. La mura biya ni ang bangko man no, murag nabali iyang kuan man no, napudpud no. So shout out naman sa magbigay ng bangko dyan ha. Dawat jud ko kay mao na lang ni nahabilin amo ang bangko katong nasalin sa baha. So mag-start na pud mi og kuan karon. Balik ka agay Ginoo nya na ma. Balik ka sa uno. Ginoo. Ang yawi Ginoo Marimar. So ano na ta? Hi. Abot nami sa among baroy. Shout out day kay Kuan Gigi from Saudi Arabia. Always po siya nanonood sa akin. Oli na mo. Ayan. So i-arrange namin yung bangko sa itaas kasi dahan-dahan na kami naghahakot. Oli na. Baka second week sa October is palayasin na kami sa doon sa bahay namin. So ayan, kailangan na naming relax muna. Mamaya is magsaing pa ako para panihapon. And then yung mga pusa ko is wala pang mga kain. Ganon. Sige na ma. Aswat, asa mo lapit ay butang? Ato kay ari ni sa manday. So puway sa tagamay. Kay mura gihangak. Uy, Ginoo. Mom na, nangarasti ka nag-aswat-aswat kabug. Mabutangin na siya kuan ma, tungtong ma. Wala pa ba? Dili ka na kanang ginagsan ni Umar. So dili pa nilalim, permiro pa ring hakot karon. Kuy Ginoo, ikaduhang hakot ani ugma. So mauna siya sa taas is amakan man na siya. So sige mapugkuan oy. Nya na. Mari di nag-aswas. Dayon pagkahuman is
Lagi sa tong bata sa kuan sa Luyo. Check never. So amo nang i-prepare, amo nang isaka sa taas ang kuan. So amo nang i-pile. Okay. Sige ma. Aswat. Bugat kaayo gid siya. Ako'y una. So anak, dili na mo i-plaster. Anak, bali? Sige, oh. Manday mo. Isbog dito ay. Isbog pa. Oh. Anak, dili na siya nga pile. Nakimpang makinala na jud ikuan ma. Nagabok maguna atong naibaha gud nga tubig, sayang ba nang kuan na eh. Bangko Nagabok. So naa na ta diri, bahala dili kalungag unya eh. Basta ko magduyan ko. Wow! Og mais magpanday na po diri sa diri sa kuan sa part sa itaas sa dapit sa bungbong is kuan ang amakan. Sayang kay bangko man no. Hindi ka na pwede madungagan or gabstan. Din muna ko uli ma. Muna ko uli kay maglungag ko. Uy, ikaw sira. Wala tayong putol. O, tara na, plaster na, ah. O, diba? Masa mo ito ni Saka? Pero ang O, kana. Dahil mo, ato na mi kay, ugma na siguro ko lang ito. Kung anong naghakot. Ato na mi, maglakaw ko, magyaw-yaw ko, maglakaw ron. Dahil mo uli na kay hapon naman. So, ugma na lang siguro to kung anong hakoton ang ubang mga gamit. Kaya daghan kaayo, di matabang. Magpatabang na lang ko ni Dansoy akong pag-umangkon din. Ako ay siyang suhulan. So, mauna siya. O, kanang apart nga pula nga kahoy, mauna siya mahugani. Sa una is 170 pa na siya karon. 400 na siya ang bugkos. Pulo ka buksulod. Hinahin na bughakot. Hasta ang amot sa una ni pagkuan. Uy. Ang mga bulak ba, murag mo. Cover dito 5 ka adlaw dito ay maghakot. Ay dugay ka tumahuman. Aray nako. Dayon, ugma is continue gyapon mi bala yun hinay ang paghakot. Pero bugat kay ganina ang kuan. Bangko murag mubuto kong ulo, grabe ka sakit. Layo-layo manggod di ani kay wa pay kuan, butangan jud siya suga kay ug naay case of emergency ana naa jud siya suga nga hayag bisan ra og emergency light ang akong i-request ani ni amo ang mayor sa lungsod diri sa Kulambugan. Mga jud ko mayor bisag emergency light lang jud mi ka wa jud kuan suga ani amo. Kuan ug asa mi mga to kay ug duty ra ba nako na. Wa pay ispat ani. So, anak na lang, no. Ulit na lang food mi kay ugma is continue gyapon among pagdayong ani. Pero ako lang gyapon i-update lagi hapon ta. Kay aron nahinay raman. Kay pagsikan na week sa October is mamalhin na gyud. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, 10, 10-14, 2021. Mamalhin na gyud mi ana. Kay kapoy, mamuyo ta og balay, balay lagi nga walay li atua katulo na gud mi nagkuan nagba. Balhin og balay. Bali kay tulayan jud di ani man no. Ani diri jud mi moagi kay tulayan man na siya. Ani. Kay diri man moagi ang sapa ang tubig. Na. Shout out kay ni Sir Vincent Hatalben.
ni Apps John Gravity, ni Chika Berta, ni Kirby Kenneth Kali, Jing Astor, Kenneth John Kistas, dili naman agi ma. Kenneth John Kestas, ni Mami Makulay na buhay USE, Angela Algie, Jing Astor. So layo-layo yun among nahikan. Ana. So ako ni i-upload unya. Thank you og daghan kayong salamat sa mga nag-support. Ni Dauming Official, big shout out sa iyo ani. Apps Dauming 29 Official and Sir Antigo sa iyang TikTok account. So mao po yung mga silingan diri. Ana mao po sila. Wa po na human ang uban anay na human, di amo kay hinihinay papit gamay na kulang ato. Salamat kay sa inyong tanan nga walang sawang pagkuan, so bye-bye sa akong channel. Ako adyo siyang upload kada excuse me. Ako adyo upload kada adlaw. Unsa ako ang kuan update sa balay. So thank you, maraming salamat og God bless kanatong tanan.